Yo, what's up? Alan Sanity is back with another video na pod, another episode. So, what I've been doing lately, no? Wala kayo nag-record og episode, wala kayo nag-upload because busy kayo diri sa kusina. At yun, no? Lisod kayo mangitag kwarta, guys, oy. Like, ganahan ka mo balik sa katong mga panahon gani nga wala kay gi huna-huna nga mga bayranan. Like, wala kay gi huna-huna nga kanang mga dapat mag-save ka og kwarta. You know, like, dapat na kay paliton nga ni ganahan mo paliton ni so mangita kag kwarta nga na karon it's just like kapoy sakit ang lawas, grabe ang stress, grabe ang kanang mga mental nga kapoy imong lawas physically nya kapoy pud imong utok mentally. So mo na siya karon nga wala jud kay ko nag upload, wala kay ko nag-record kay naughty one time nag-record ko pag day off na ko pero wala ko energy. Kay ganahan ra ko nga kana ganing murag wala lang mag-chill lang ko, maghiga lang ko. Unya na kusog naman ang internet dere kay gitauran man og kanang murag extender dere sa gawas akong kwarto. I don't know nga no nga gitauran nila pero few days ago naka live stream ko og Dota. Unya kusog-kusog na siya. HD na akong live stream. Di na siya putol-putol. Magduwa og Dota. Di na siya delay. So, I know, niingon ko nga end of an era na to, no? Pero I think, live stream lang ko. Nya, di lang kayo himo og mga content. Kaysa una is, ako mga live stream, ako man na siyang himo nga short videos gani, like highlights, ingana. So, I think, more na niya. Wala kayo ko nag-open og comments ato. Subscriber only ra to niya. Naa ni subscribe ato nga stream kay para maka-comment jud siya. Thank you kay Ato Dol. I don't know kinsa to imong unsa to imong ngan pero R man to ang nagsugod niya. Natoy Karyaga imong name pero I don't know saan ako pagpangita pero para lang jud titawag na ay ma-appreciate nimo nga gi-appreciate ka. Anong tanaw kung kinsa imong ngan. Gamay ra kayo mahal biya nang kuan. Tawag na ay mahal lang ka nang kuan ka ba, subscribe. Nabi yan bayad guys. Tanaw na to if na subscribe pa ba siya pero basi wala na. Nadara si Andrew di ay Andrew Carriaga Relatado. I don't know if makadungog ba siya ni. I don't know if nagtanaw ba siya sa akong podcast or sa ako ang kanang Spotify, pero shoutout ni mo Dol Andrew Carriaga Relatado. Anya, sa akong ipangbuhat while wala ko nag-upload, while na busy ko is naminaw ko og mga podcast nga mga Bisaya. Kasi man daw akong gipaminaw nga mga podcast nga Bisaya. Kang kuan Cookies. Nice kayo ang podcast iya mga guests kay mga nice kayo mga like mga bigatin kayo silang Winston Lee, Life of a Bay ang title sa yung podcast. Na siya sa YouTube niya, naapod siya sa kanang Spotify. Nya video podcast siya niya. Bigatin kayo mga guests silang Winston Lee, silang Almoralde. Napato silang show, silang kuhan ba? Singa to? Show ba? Kato magdagan-dagan ba? Jid Duran, no? O ba na siya guys? Kalimot na ko siyang name. Na silang ungart. I think na siya episode nga na siya ungart. Pero like, kaana ko bang, saka man, like, wala mo kayo mga mga guest ay. Kinsa mo siya ko ang kanang kuhan nun? Invite ba? Feel na ko, ang first guest siguro na ako is akong uyab siguro. Pero ang problema is di mo siya ganahan mo siya ganahan madungog yung tingog. Maulaw siya sa camera. So, I don't know. Kisa akong guest ni. Pero wala rin ni guest yun. Kay, mot po to ako na-realize no nga, dili na ko ni seryosohon kayo. Ang kaning mga podcast nga ni. Like, na mag-iuban nga kanang naghimo sila podcast niya. Or naghimo. Like, mura ganig naghimo sila og something. Kaya, seryoso kay sila. Mura ganig. Di ko ganahan nga may ngana. Kay once nga ako ning seryosohon kaning mga ngani diha na ko maka-feel og mga burnout hinga na ba like mga standards ni mo nga di nimo ma-reach imong gipag-set nga di nimo ma-reach nga standards kanang mga ingana ba mo nga di ra yung chill ra kita dere yun magstorya ra ko kung sa ganahan akong istorya sometimes na mga episode nga naamoy ma-learn like na ako'y mga ipangsulti nga mga realizations, mga life stories nga na. Sometimes na yung mga episode siguro nga umaabot pohon, nga nagyaw-yaw ra yun, nagtabi ra yun niya, wala jud mo yung ma-learn. Makaana ra jud mo, so man yung episode lino, like, wala mo ni ko, ganang, wala siya plot, wala siya kanang idea, wala siya something nga na. So di ra ko seryoso na akong kagalingon guys.
di ko ganahan nga madako akong ulo. Di ko ganahan maghuna-huna nga, oh my God, ako gyud seryosohon like ma-viral jud ko ani, like dapat daghan jud kong followers ani, daghan jud kong listeners ani. Ako ra jud i-ground akong utok nga kanang hunahunahon rin ako nga gamay ra kay naminaw ani. Kay mura ganig para kuan ako i-remind ako kong self ba nga ayaw ko idako imong ulo lin kay murag ay hilig, chill ra dara. Kung ganahan ka nga buhaton na nimo lin, buhata ra na siya pero ayaw jud siya kanang you know mo dyan na ako ang i-remind sa akong self every day. This is just something pagawas sa akong mga thoughts, shower thoughts ba, mga intrusive thoughts. If na ako ganahan share, I will share it. If ganahan mo, then nice. So, mura na siya niya, na-busy ko sa kusina kaya ako man ang chef dire ako man kunuhay like head chef kunuhay ko ba. Pero gamay ra man kay nimong kusina nga if imo yung hunahunahon is di siya pareha ng uban nga mga kitchens nga daghan kayong chef gani like maran na ako siya nga ako ra isa pero na mga times nga kanang tungod sa ka-busy gani nga since ikaw ra man isa once ma-busy na is daghan jud kay kang i-prep balik like mura ra gud na og sa for example sa fiesta ninyo no ikaw may na-assign diya sa mga magluto-luto ka diya sa fiesta ninyo so before anang fiesta ikaw jud ngumpra na di ba ikaw jud mangumpra og mga sibuyas, kanang mga panakot, kanang mga ahos, unsa pa na dira, ikaw may mangumpra sa mga ketchup, mga pilang kilo sa karne, nga na, uling para ilitsyon, mga plato. So naman yung nadaghan patag plato dere wala na panguhaan na ng mga plato diya sa kanang aparador nga gipang taguan ninyo. Mga kutsara, unsa na mga drinks, coke mo ha. Unsa man nabi pasiganahan kag Pepsi, Sprite. Ingana gani nga mga stress. Hapit na mahurot ang kana. Saan magluto pa ta or like, ang kanon kay na ka mga nahilaw kanon kay basa kayo so daghan kay kang una-una nagfiesta nga na pero ang problema ang dili problema ang nakaswerte anang fiesta is di man ka kada adlaw magfiesta di man ka maguna-una nang magfiesta ka everyday like okay karon muna ni siya akong na kumpra mo na siyang kwarta nga ako ang nakuan niya pakaon ta ng tao na dili bili ko silang mobayad na sila dara so mura gani dili may maghatag di mo pwede ingon magsayang og kwarta like mo gamit ka og kwarta ba para paliton nimo sa katong mga fiesta shit gani mo nga imong ihanda gani nga na ni kasunod ugma magfiesta na pud ka so mangumpra na pud balik ingana gani so mao na siya ang kusina mo na siyang trabaho sa kusina sigang dapat ahead ka og pila ka chess moves gani nga dapat karon pa lang daan is kay baw na ka unsa imong i-order ani nga sunod ugma ani nga week dapat kay baw na ka nga kani siya kay kusog ni siyang mahalin dali ni siyang mahurot so daghanon ako ni siya order ngani ahead ka og pila ka moves sa imong chessboard so gamit nimo ana is mental kuan gud nimo energy gud nimo imong gamit ang physical na is kana na jung kuan na ka labor na ka ba like practical na gyud siyang i-apply jud nimo ba hiwa ka dara magtindog ka sige okay na siguro if magpiesta ka kay makalingkod man ka wala may idea ang mga tao nga kuan magtagay pa mo dira ang ana pero once nga na ka sa professional setting sa kusina hindi na jud na nimo mabuhat ng tagay ka dira niya mura ganig saan man di naman ni mauwi mong gipang luto nga pagod naman ni nakainom man ka since professional man sa kusina sa be professional. So, that is why sometimes stress jud kay ko. Sometimes I'm so kanang drained. I'm so tired. I'm so burnt out. I'm so exhausted. Kaya na ako'y main job. Na ako'y tarong jud nga trabaho jud nga kanang dira jud nako ikuha ko ang kwarta gid ba. Kay mo po niyang giingon sa uban nga mura ganig while naa pa kay energy, bata pa ka good is ayaw siyang sayangi nga magtambay ra ka dira or wala kay buhaton. While kuan pa imong lawas, okay pa siya. Then better, magtrabaho ka dira, makasave ka kwarta, nga na kay once matiguang na ka niya, diha baka kuan gani mo start na kaglihok diha baka mo kuan sa imong mga goals musugod sa imong mga goals then if makaagi ka ngani nga mga trabaho nga physical og stressful kayo I don't know bro. Pero, bataon pa tagamay, young blood pa ta ba, so medyo, napatay energy pero ma-realize na ako nga, holy shit, natoy one time, 2 days ago, nga nihigda ako ba, ma-fail yun ako nga akong tiil, kasi pamaulan, akong buko-buko, nga nag-ana sa kanang katre, sa higdaanan, is like,
grabe halami ay magpa-massage ay. Gusto naman ni mura na to ka ng marathon gani kanang nagdagandagan ka dara ba kasi magtindog mga ka niya sige ra ka maglakaw-lakaw dira sa kusina so mura na gyapon kag nag-exercise mura na gyapon kag nag-walking pad mura na kag nag si tawag na kanang mga Strava nga mga app nga na ba like ganahan ko mag-install ana no just to see how many times nga maglakaw ko pero I don't know need man siguro nag mga watch mga smartwatch pero I don't know lang if you know unsa na siya daghan ra kayo ko makakita na sa kanang Facebook sa kanang mga wall nako nga mga post. Unya, kapoy kayo igang pa jud kay sa kusina guys. You know sometimes kanang mapaso ka, mahiwa pa na imong mga kamot dira. Ang pinaka worst nga hiwa is kanang papel. Paper cut siya nga hiwa like kanang mga karton, kanang mga papel kay grabe na siya ka. Sa tawag ana niya nga hiwa ay nipis ka siya nga pagahiwa ba. Nipis unya kanang hapdos unya dili pa jud na siya modugo nga hiwa kanang sa mga papel kanang mga karton. Mura gani lisod gyud siya kana unsa tawag ana ay ibaliwala nimo. Kay once nga magkuan na ka dara maghugas ka sa imong kamot ning ana. It's like sakit ay. Anong hapdos ra po ni oy? May pa mo hiwa na lang og kutsilyo no kay mura gani I don't know mas sakit jud ang hiwa sa kanang papel sa kanang mga karton. Unya kanang mga paso ka ang pinaka worst nga paso jud is kanang steam steam burn. Mas ganahan ba kung mapasok ko og mga metal, mapasok ko og kanang fire nga na like kanang for example metal kanang mga kuan gud kaldero, kanang mga kawali nga na ba. I mean moburot man siya gamay pero mura gani I don't know lahi ra jud ang steam kay ang steam good muhubag siya nga moburot siya nga magtubig. Magtubig siya nga kanang ang burot niya kay naay tubig sa sulod. Muna siya nakabati sa steam kay once nga magtubig na siya no, ang iyang yung remedy ana is dili magud na nimo dapat kanang ipusaon gani nimo ng tubig kay murag mao man to siya kanang cure kuno hay ba mo to siya healing salve kuno hay ang tubig dito ba. Once mapusa na to nimo ang kanang murag blister niya is magrabe jud may sometimes ma-infected pa sometimes magnana pa na dara so mo na siya pinaka worst nga kanang paso sa kusina. Mga mantika, makaya ra jud ako ng mantika gyud. Sometimes mo blister man siya pero you know di mo siya ingong grabe jud kayo. Unya magtindog ka sige sakit kay mong tiil. Need gyud nimo if magtrabaho ka og kanang magtindog ka sige is need nimo og nice nga shoes nga kanang dili gani magsakit imong tiil nga FC ka magtindog dara. Sometimes koan I don't know if ang mga running is non-slip ba na siya. Kay nice ang mga running shoes, no? Pero nice sometimes nga ang running shoes is slippery kayo. Like maslide ka. Which is very dangerous na sa kitchen if slippery kayo imuhang shoes nga. For example, maslide ka niya imuhang kamot is like magtumba nimo na ana dito sa kanang init kayo. So mura ganig shit napasok ko. Or either na slide ka dara niya naay ka na murag sabaw dara nga imuhang naigo pagtumba nimo so mapasok na pud kay nga na ba. So dapat non-slip unya comfortable siya sa imong tiil kay one time nagsuot ko og Crocs. Crocs ra to. You know, kanang kuhan good. Cracks good. Kailan naman sa ng cracks. Sakit kaya yung tail na kay wala mo good siya kanang cushion. Wala siya kanang murag, wala siya murag compress ba nga matumba ni mo. Kaya ang cracks kay gamay na lang kaayo ang barrier niya nga sa yuta gani sa floor. So imong tiil, unya katong cracks, unya salog na nadara nga na ba. Nya magdepende mo na sa imong salog na may ubang salog nga na ubang floor nga kanang mura gani na siya pagka bounce gamay. Unya na yung mga ubang salog nga tiles jud gani nga kanang slippery jud kay siya nga gahi jud kay siya. So masakit gid imong tail na maybe mga first 1 hour siguro is dili ra mo sakit imong tail like so nagiingon ni Alin nga sakit ang tail ay wa may sakit ang tail lagi 1 hour na akong nagtindog diri pero do it for like 7 hours nga mura na jud kag shit malingkod sa kobe. O ana sa kadali shit lingkod sa ko puya ni ay you know mo na siya mga physical stuff bugat kayo sometimes imong mga pang kuan asnaton imong mga i-carry nimo na mga delivery dira nga mga kuan karton nga ni mga bugat kay nga mga frozen nga na pa mga vegetables ya nga delivery nga bugat kayo anything nga kanang namang gyud mga bugat sa kusina kanang mga magkuha kag ice nga daghan kay ice ya bugat kayo magbutang kag oven og magluto kay ngani nga na you know kanang physical jud kay siya ba mura kog naa sa gym every day sometimes wala sila ano dili ka mag-gym or nag-gym ka ako ang trabaho no is mura na kog sige ka gym every day sige ra ako nagtindog sige ra ako nag-burn og calories nga na like sige ra ako naglakaw-lakaw
lahi ra jud ka sa kanang office job gani nga maglingkod ra ka dira og pila ka hours niya. Dili kay ka physical, more on mental man ang kanang office job. Sa tawag kana mental energy imong gigamit ba niya. Maglingkod ra ka dira, mag-laptop ka nga na sakit imong lubot siguro, sakit imong buko-buko. Pero sa kusina is mental and physical gyud siya nya sometimes naapay kanang mga drama-drama sa kusina, you know, like naay mga waiter, waitress nga naa sila'y mga drama. Sometimes kay na sila giagian kunuhay, wala sila sa mood, kay break up kunuhay ingana, or na ba sila mga drama sa balay nga nag-away ilang mama magpapa ingani, or nag-away sila sa ilang sa ilang uyab ingana. So dadon na nila sa kusina, it's like Ojo kay pakya na ingana no, just do your job, like power through, endure ingana. Like ako bisag unsa ko ka daghang problema sa akong personal life, sa private life nako, even if unsa na nangitabo na sometimes ang mag-away mi sa akong uyab, is maapektuhan akong trabaho, mura ganig okay ma-focus sa talent, focus sa takadali, murag akong i-remind akong kaugalingon bang gamay na lang kay oras no. Ato sa ning humnon kining trabaho na to, focus sa takadali kay murag di sa ta magpadala sa kanang mga outside sa work ba. Lisod kay juggle ang kanang work-life balance. Mao pa na akong giingon sa akong uyab nga lisod kay manguyab ka og chef. Lisod kay imong bana or asawa, ang imong asawa is chef. Kasi may naminaw ani no. Lisod kay if imong bana or asawa kay chef or nagtrabaho sa kusina or nagtrabaho sa kanang mga industry nga mura ganig mentally og physically sam ganang kapoy kay mas stress daling sa puton. Munang proud jud ko sa kuya, shout out jud ko sa kuya nga taas jud siya og kanang pasensya nako. Taas kasi pasensya nako kay dali ko sa puton, like for example sa puton ko sa kusina kay na busy. Gikapoy ko nga na sa puton ko sa kanang mga kauban, sa puton ko sa kanang mga kuyog nako. Sa puton ko sa akong mga boss, sa akong mga manager nga na ba. Sa puton ko sa mga customers sometimes na ay mga orders nga kanang mga weird gani kaayo nga mura gani kakatol kasi mo ulo bang Sam niyang order, oy. Pwede magluto na lang ka dito sa inyong balay. Like, ako pa may imong palutuon nga ni. Pero wala naman kayo mabuhat kanya, no? Mamani trabaho ni mo. So, sometimes na siya panahon nga magkuhan na mi sa akong uyab, it's like, gisapot na ko. Ako siyang inundaan nga, babe, gisapot ko karon. So, proud kay ko niya. Shout out jud niya nga. Sige, pasensya na ko, yun. Maldita man ako uyab, no? Pero, proud ko nga mura ganig masabot ko niya ba. Nga lisod kayo magtrabaho sa kusina guys kay even if holiday na dira is magtrabaho jud ka if na schedule ka magtrabaho dira trabaho jud ka, you know. Pero dili man ingon yung kusina jud na like dagan mga trabaho mga profession nga nga kanang work ba bisan if holiday gani dira sila mo ana sa inyong restaurant, dira sila mo kaon, nya ikaw may magluto. Like imagine sa man mga holiday dara, like mga uban nga mga people siguro is like, oy mo to sa kuan kay mga unta, mo to sa mall, mo to sa kanang park siguro or sa katong kananan didto ngani kay mga unta didto. Anya ikaw mo yung nagtrabaho dara, nya imong family is like imbis nga magkuyog punta ko sa akong family no is like na ako diri sa trabaho ron. Anything for the money, anything for the kwarta nga ako mahatag sa akong family, pampalit og kuan, pagkaon na mo, pangbayad sa mga bills, internet, kuryente, sa pa na dira akong dapat bayaran. Pero anyway, I think ang ako ra yung point ani is kuan man good katong past episodes na ko ba kay ako ra pang storya is like nag-culinary ko, like mo ni ang naabtan ako, naabot ko sa Australia kay nag-culinary ko, abot ko sa Amerika kay nag-culinary ko na kuha na nako, ganahan akong makuha, mapalit na nako, ganahan akong paliton kay nag-culinary ko. Akong point is ayaw mo og ka kuan kabuta sa culinary just because mao na siya akong gi-share, just because mao na siya ang trabaho kung asa ko naabot karon. Ayaw siya ganang hunahuna ang para mapariha ko ni Allen or para maabot ko kung asa naabot si Allen is mag-culinary po ko. Like ayaw jud na siya buhata kay kapoy kayo. Like I do not recommend culinary yun sa tanang tao kay naiuban nga mga tao nga dili gid sila para sa culinary, you know, stressful mentally ug physically. If dili nimo kaya then you know sa mo back out ka, mag adto ka og lain nga profession. Okay ra siguro if ka nang for example nakagraduate ka og lain nga course,
Yung culinary ka kadali, nya mura gani gigamit nimo ang culinary nga at least makakwarta ka gamay or maka-learn ka sa industry or maka-experience ka ani na after ana is like muhawa na ka sa industry sa culinary. Nya mo pursue na po ka sa imong main job nga katong nag-graduate ta nimo ba. Nga na gani pero if imo gyud siyang pareha ako no nga imo gyud siyang i-career gyud nimo siya ba nga seryosohon gyud nimo siya nga mo gyud nimong trabaho gyud. Like dili na ako makita akong kaugalingon nga magtrabaho ko ingani forever kay karon pa lang daan is kapoy na magud ko. Kapoy na ako. Ganahan na lang ko mahimong content creator siguro maghimo na ako mga weird content dara nga mga scripted tanan like dali ra mo gaya maghimo og content para makuha ng mga tao maingganyo ang mga tao niya once ka makuan kailangan mo experience na good so kay bawo na jud ko unsaon unya once nga kanang tawag na mo known na ko it's like ako na endorse akong kagalingon nga invite ko ninyo diri sa mga kuan nga na you know like if pangutanon ko ninyo unsa man dol like unsa man imong maingon if ganahan ka nga mudaghan imong followers like unsa may imong idea tagay mo yung idea so one of my idea no para mudaghan og followers ato sa yung hunahon nga nung kuan like unsay reason nga nang mo follow na sila nimo nga na niya akong one of the reason is tanang tao ganahan jud og kwarta need jud og kwarta sa mga tao if imo lang na siyang gamiton nga para makadaghan ka og followers ingani akong buhaton. So mag-post ko sa kuan ako ang page o kuan kana giveaway 1,000 pesos. 1,000 pesos giveaway. Follow my page para maka-enter ka sa giveaway. Ani tag po imuhang 5 ka friends. Nga na ba? Tag imong 5 ka friends nya share ning nga post sa imuhang tag, follow sa page, magpa-giveaway ta og 1,000 pesos. So nga na, pag-giveaway na kuno ka weekly kuno mong pag-giveaway like even good butang na kadaan mag-save na kadaan og butang na to 3,000 so 1 week is muna siya ang pag-giveaway ni mag 1,000 second week is pag-giveaway na pug 1,000 yung third week pag-giveaway na pug 1,000 daghan jud kay imong followers ana kay imo mo kung gigamit ang ka-need sa mga tao og kwarta. Pero ang problema ana is ni-follow sila nimo kay mura man sila gipalit gud nimo gud nga na ba. Ni-follow sila nimo tungod sa imong pag-giveaway. So, mangita gid na sila giveaway gid niya. Sunod na pud nga giveaway guys. Salamat kayo sa kanang ato ang 3 weeks nga giveaway na ay nakadaog og 1,000 pag first week, another 1,000 second, another 1,000 third. So, follow my page lang para sunod na pud nga giveaway na pod niyan. Dili gud nimo iingon og kanus agod basig di na ka magpa-giveaway pohon maybe next month na ka magpa-giveaway siguro pero katong mga ni-share ato kunya gitag nimo is daghang mo ma-engage ato daghang makita sa imong post kay gi-share daghang makuan follow nimo kay ngana so muna siya dali ra jud kay mag like di jud ko matuo ng mga 1 million followers or 2 million followers no if kani akong technique ako ning buhaton is daghan jud akong followers gyud so mo nang wa jud ipakif daghan ko og followers or kuan gamay ko og followers kay if ako jung paningkamutan like ako jung kanang gamiton ang kanang mga hidden techniques ang kanang kuan ba hidden jutsu ba nga na is mudaghan man jud siya pero the problema pud lagi is dili sila mo follow nimo tungod nimo follow sila kat nagpa-giveaway ka nga na ba mura ganig naara sila dira sa imong followers kay muhatag kag kwarta pag-giveaway man ka so nga na ra na siya guys. Ano karon chill lang ko. Record ko isa ka episode siguro. I don't know when ako next episode ani. Pero I've been listening to a lot of Bisaya podcasts. Na may uban nga mga podcast sa Spotify ra mo ko nagtan-aw good like. Ako ra siyang gi-search no, Bisaya podcast. If mugawas ba ko ang podcast. Kung nga mugawas kaya ang Alinsanity podcast ani or daily. So akong gi-search mugawas ra man siya pero dili ko siya ingon nga kanang top gyud ba. Mugawas ra siya pero like scroll pa kag kadali, scroll pa kag gamay. Like nana dito ang Alinsanity podcast. Yan ay uban nga mga Bisaya podcast is like actually background music which is so weird. I don't know, weirdohan ko if na background music. I don't know kung saan nila pero anyway, like naiuban nga mga podcast sa Spotify like wala na kayo sila ng upload. Naiuban nga daghan kayong kuan mga recent uploads. Anya ako rang request siguro even if dili ko ganahan nga kanang ikuan ni no, i-promote ni sa Facebook, i-promote ni bisag asa para makatabang muna ako. Adto mo sa Spotify anya i-rate lang siya. 5 star po do kaloyan po to nga
tagaan pa 5 star ba. Ato mo sa Spotify, i-rate atong podcast para mura gani ma-bump up siya ba para inig-search yung Bisaya podcast is kita na gina dito sa top gani. So karon magbasa ta sa mga kuan guys. Comments pa kay si Jade. Kailan mo, if wala mo kailan ni Jade. Kusog na siya mo duwa og carry katong nagduwa pa kog Dota sa una. So siya among carry player. Nadagan ko siya i-comment diri sa tuwang kuan Spotify nga. Ganahan lagi siya magpa-shoutout guys. Shoutout ni Jade. I don't know if nabasa na ba na ko ni tanan pero we are just gonna check if nabasa na ba siya no. Diri sa Spotify magsugod. Ana si Kylo Romeo. I don't know if nabasa na ba na ko ni nakalimot mo ko eh. Kylo Romeo on Spotify. Thanks for this Kuya Lin. It really helps me na makarelate pud ko sa imong experience and there's time for everything. Dili angay magdali kay moabot nga kita gihapon paboran sa panahon. Sulod sa 6 years na ko sa akong gitrabahoan, daghan pa jud ay ko dapat makatunan. And ensure nga happy ka sa imong gisudlan nga profession. Hope this will help me motivate continue sa life and please don't stop to inspire others Kuya Alin. God bless Kuya. Sa pa man ni. Tara ang first comment ni Jedi. Same pod len like literal ni undang pugong eskwela sa USC. Kanang USC guys, University of San Carlos na siya sa Cebu. Same pod len literal ni undang pud ko ni eskwela sa USC kay lagi lisod pod pero as for now pangitaon jud nako asa ko malingaw. Pero thank you sa idea guys. Charay. Next episode guys, shout out me ha. Shout out ni Jade, Clifford ug ni Brett nga naa sa ko ang kuan group chat nga sigig send og mga memes. Lokisa 94. Gapaminaw ko rin habang katrabaho. Unta mag-guess ko nimo sa Canada gikan sa Japan. I don't know if nabasa na ba na ko ning uban. Kaning kang PJ Lapasa. I don't know if nabasa if na double basa na nako ni guys now. So real na jud kayo. Nakarelate kayo ko ato giingon nimo nga grabe ug pasalamat nimo sa mga mentors nimo sa industry kay nakabalo gyud ka sa imong trabaho. Same with me nga nag-interview ko with my previous boss. Ano ingon yun ko nga wala ko experience pero kugihan ko mo trabaho. Na-relieve na ko ito nga moment. Now, na-remind na sa ko to be humble tungkol sa giingon nimo and to always be polite and kind sa imuha pagtrato og tao. Thank you, Len. Hoping to be like you nga gipaningkamutan ng kapalaran. PJ Lapasa, guys, sa Spotify. Ivan Tetsuya 20. Ano siya nga, toxic kayong Facebook, Len. Toxic kayong mga tao sa Facebook. Lukisa 94. Shoutout ko, Len, from Canada. Relate kayo ko sa imong mga kaagi as OFW. Oh, di ba? Daghan pa mga stories about OFW guys if ganahan mo minaw. Follow lang mo niya, subscribe kay murag if dili ko mag-post sa kuang kuan Facebook page or sa kuang kutong murag channel gani nga nag-post ko og bagong episode. If mo subscribe mo sa sa YouTube ni mo follow mo sa Spotify, then makakuan gid mo maka-know mo ba nga nag-post ko ba. Kuyawan ko pagka-mention sa ako ada gikilig na noon ko ana si kuan Ronian. It's Ronian. Unya, na po ito yung mga comments sa YouTube. 47 followers na. 47 subscribers na ako sa YouTube, guys. Ana si Hodas Ryan. Until now, dolls, 2 years lang gyapon na ang culinary or diha ra inyo. I think 2 years ra gyapon na. Most nga mga vocational courses kay mga 2 years ra man na sila dol. Like mga, I don't know, welding, 2 years ba na, automotive, nga na. Comment na mo siya sa other YouTube video na to. Same tadolin, bugo jud math, grade 1 to graduate ko. Senior high, 75 jud grado na ko sa math. Tako jud kaya ng 78 sa akong math. Bugo jud kog math, like shit ay. Sorry to disappoint my parents. Ana si Real Bike Highlights sa YouTube. Dol John P. here, taga Cebu ra pod. Karon ako naka-discover sa imong podcast. Fighter kayo imong non-bullshit na podcast. Pa-shoutout next vid. Keep going, Dol. Shoutout Jun P. Yes, sir. So, ayun yung kalimti guys ha. Rate sa Spotify. Follow sa Spotify. Subscribe sa atong YouTube. Just in case dili ko mag-post sa akong Facebook ug mga updates. So, naana na siya dito sa kunuhay ba. Anyways, muna to siya guys. Thank you for watching. See you in the next episode. Peace.